Mayong buntag kanatong tanan. Let me begin my reflection with a story. Usa ka adlaw ni ana, naay mag-amahan, amahan og anak nang lakaw sila. Nagkuyog sila. Nagbanding-banding moment sila. Karon, naa sila'y adtuon nga usa ka lugar. Pero before sila makaadto ato nga lugar nga gusto nilang adtuan para sa ilang banding moment, naa sila'y agian nga usa ka hanging bridge. Hanging bridge ang ilang agian. Unya katong hanging bridge medyo gubaon na kay dugay-dugay naman kato. Pero gusto man gayud nila nga moadto ato nga lugar. So gusto nila nga moadto sa maong lugar pero kinahanglan sila moagi atong hanging bridge nga delikado. Ningon ang iyang amahan, unsa man mopadayon ba kita? Ningon iyang anak, gusto gayud ako moadto nga nga lugar. So nangadto sila. While naglakaw sila, niagi sila sa hanging bridge, ningon dayon ang iyang amahan, anak, dali guniti ang akong kamot. Anak, dali guniti ang akong kamot, kay basin mahulog ka. Kay delikado kaayo ang agianan. Ningon ang iyang anak, dili tay, ikaw ang mogunit kanako. Ningon iyang amahan, anak, guniti akong kamot, pero ang tubag sa iyang anak, dili tay, ikaw ang mogunit kanako. Nangutana ang iyang amahan, unsay kalainan? Ningon ang iyang anak, kung ako ang mogunit kanimo, sa atong paglakaw dinhi sa hanging bridge, there is a tendency nga ako makabuhi o ako mahulog. Pero kung ikaw ang mugunit kanako, kampante ako, nisalig ako, nga safe ang atong pag-abot didto. Kampante ako, nga dili ako nimo buhian. Bisan pa man magkalisod kita sa atong paglakaw, kay nakahibalo ako, nga dili ko nimo buhian, kay dili ka buot, nga ako mahulog. Mao kini ang atong gi-celebrate karon, the Feast of Santo Niño. What are the things that we can learn from our celebration today? Allow me to focus my reflection sa theme karon nga tuig sa kapistahan sa Santo Niño. Santo Niño, source of communion, life for mission. Mo kini ang kinatibuk ang tema sa Santo Kapistahan sa Santo Niño karon. I guess it's 457th year. Santo Niño tinubdan sa mga communion sa Bisaya. Kahiusahan, tinubdan sa kahiusahan, kinabuhi sa misyon. Kung mamalandong kita, kung wala ang Santo Niño, kung wala ang batang Jesus, kung wala si Jesus ang manunubos nga natawo diha sa atong sabsaban diha sa Belen, anaabay panaghiusa, anaabay kinabuhi ang misyon. Ngano man, nindot pamalandungan nato, usab tan-aw nato kini sa konteksto. Kung wala ang Ginoo, kung wala ang manunubos, kung wala ang batang Jesus, ang Santo Niño sa atong kinabuhi, ang ayan ba kining puy-an ang atong kinabuhi? Hinumduman nato nga ang koneksyon ni Jesus ug sa iyang amahan lalom. Mao na mga igsoon, kung ato kining makit-an, kung magsubay ka mo, kung naa ka mo'y panahon nga subayo nato ang atong Biblia, nganong si Jesus effective siya sa iyang ministry, nganong naa siya gahom sa pag-ayo sa masakiton, nganong anaa siya gahom sa pagbuhi sa mga patay, nganong anaa siya gahom sa pagpahawa sa mga nayawaan. Kay tungod sa iyang lalom nga koneksyon ngadto sa amahan, ug tungod ni ini nahatagan siya grasya o gahom. Ug tungod ni ini, mao kini naghatag og kinabuhi sa iyahang misyon. Kini nagpahinumdom kanato mga debotos sa Señor Santo Niño.
Kung kita moingon og tinud-anay nga nagdeboto kita sa Santo Niño, mauunta kini ang ato ang daladalahon. But pangutana, how is our relationship with our God? How is our prayer life? How is our connection to the Father? These are questions for our reflection today. Kebalo kita nga ang Santo Niño milagroso. I for one personally, let me share with you my personal experience. Before ko nisulod og seminaryo, nag-eskwela pa ko sa CIT. Magian raman ka ng Santo Niño every time ato ko musimba ko, every time eskwela ko. I see to it every novena, paningkamutan gayud nako nga di gid ko maka-absent sa novena. Kaya nga naman, nagtuo man gud ako. Kaya ako nagtuo nga milagroso ang Santo Niño ug nakoy pangayon iyang ihatag. Tuod man, nisimba ko every Sunday, every day sa iyang novena, na ako'y gipangayo ug gihatag gayud niya. One time, nikalit lang og sud sa akong panghuna-huna. While ni-attend sa novena, padong sugod ang misa diha sa Basilica, dinha sa Pilgrim Center, naglinya ang daghang pari. While watching them, nikalit og sud sa akong hunahuna, naingon ko, kanindot kahano, moabot ang panahon nga makaapil ko kanila, mupaso, mulingkod dinha sa altar. Nikalit lang siya, wala na to. Sa prosesyon, during procession, bahalag layo kayong lakawan, sayo ko gikan dinhi sa Lapu-Lapu para makaapil sa prosesyon. One time, ni-apil ko procession, per cluster man per group. So dito ko nasud sa grupo nga pinakauna. So nagsugod ang procession, niabot na sa Basilica kami, ang kato nga grupo, ang Santo Niño wa pa kagawas. Tapos nisud ko sa Pilgrim Center, unya pag-abot sa Santo Niño during sa procession, ningon na pod ako, kanindot kaha nga unta maka-experience ako nga maduol dinha sa karo during procession. Salamat sa Dios. 2 years ago, 2019, I was given the chance and the privilege nga makauban sa procession duol gayud sa karo. Gihatagan kami ID, sa to'y gibutang dito nga ID, nga kami ang nakasud ngadto. Kuyog ang mga madre o guban mga kaubang pari. At that time, I was then a brother. Ingon ko, wow. Gihinumduman ako katoy ko, wow, what a grace. O karon, naingon ko, pagbisita kato sa during fiesta, pagbisita sa Santo Niño, nihangyo gayud ako sa taga Santo Niño. Pwede ba ako bisag maka-concelebrate bisan ka usa lang nga misa? At least to fulfill my devotion and also my desire, at least to serve. Salamat sa Dios. Gihatagag kahigayunan, dili lang ako mag-concelebrate, but ako ang nagmisa didto. Ako ang nagmisa didto sa Basilica gahapon. For me, kung lantawon nako kini, kung ako kining himay-himayon, kung akong lantawon ang presensya sa Dios, ang akong pamalandong niingon gayud ako, kung kita mangayo nga kinasing-kasing, kung kita mutuo nga kini mahitabo kanato, ug kung kini makaayo para kanato, ihatag gayud kini sa Dios. Tungod ato sa akong pagnobena ug tungod ato sa akong pagtan-aw, nakakita ako nga dako kaayo ang presensya ug impluwensya sa Santo Niño sa akong bukasyon. Source of communion, life for mission. Tungod ato sa akong pagpakigiusa sa Santo Niño sa akong debosyon, nahatagan ko kahigayunan ug karon mao kini ang austa sa akong daladala nga nagdala sa akong kinabuhi sa akong misyon. Now, this is the challenge for all of us, kitang tanan mga devotos sa Santo Niño. Question. Kumusta man kita? Did we spend time? Did we give our time para nga makakonect sa Amahan? Sa atong ebanghelyo karon, familiar story. Gibalik na kini nga ebanghelyo
gigamit kini nga ebanghelyo during Holy Family Sunday ug karon gibalik mamalandong kita while reflecting the gospel story today. Nangutana ako ngano man nga unsa may significance. But let me emphasize one point in our gospel today nga niingon dinhi. Bisan si Jesus bata pa, nagwali siya ug naminaw ang mga tao kaniya. Kita karon gipahinumduman. Kung kita tinud-anay nga deboto sa Santo Niño, kita usab gi-encourage and gi-challenge nga maminaw sa pagtulunan sa batang Jesus. And in this way, we can say that we have a connection with the Father. Kaya nga naman, kung kita maminaw sa batang Jesus, kita mutuman sa iyang gisulti. The Universal Church, the Universal Liturgy, karon second Sunday of Ordinary Time, ang gigamit nga gospel is the wedding at Cana. Ang nay-word nga to, nga last statement nga ningon si Maria, buhata og tumana ang iyang gisulti. Nindot usab atong gamiton karon sa atong ebanghelyo. Ningon karon ang atong mahal nga inahan, kamo karon nga nagdeboto sa Señor Santo Niño, buhata ang gisulti sa iyang anak. Hinaot pa unta, as we continue our liturgy today, as we continue this Holy Mass today, as we receive the body and blood of Christ today, we ask that grace, the grace to open our eyes, the grace to open our ears to hear the Lord. Amen.